Ang tema nga ilang hisgutan karon may tungod sa bunyag. Ang afirmatibo, Brother Alan Javier, Catholic Faith Defender, Tagbilaran Diocese. Ang iyang pamatud-an nga proposisyon, pamatud-an nga ang bautismo o bunyag sa masusong bata kabubuton sa Dios sumala sa gipadayag sa balaang kasulatan. So yakining i-probe sa 10 minutos o pagasupakon kini sa negative side ni Pastor Margarito Pinoliad gikan sa True Doctrine. So ang atong rules 10 minutos nga pagpadayag o pagpamatuod, 10 minutos nga cross-examination o tapuson kini sa tagtulo ka minuto nga summary diin ang unang speaker mao ang negative o ang last speaker mao ang atong affirmative side. So di ta maglangan kay doon na patay main event din sa atong dialogo sa pagtuo. So atong tawagon ang unang speaker alang sa proposisyon pamatud-an nga ang bunyag o bautismo sa mga batang masuso kabubuton sa Dios sumala sa gipadayag sa balang kasulatan. Atong hatagan si Brother Alan Javier sa 10 minutos sa iyang constructive speech. Ang imong 10 minutos magsugod sa imong pagsugod og sulti. Brad Alan. Salamat. Tinahod nga tigpailah, Brother Paul San Pablo Alima, sa kadibiter sa Simbahang Katoliko, kanhi Saksi Jehovah, Pastor. Ang akong may hapos tanan nga nagpalibot no sa mga nagpamitawag ganahan nga magisgot sa pulong sa Ginoo, si mga bagitan diri mga debatidor na Adres Bainting, Iprenyap Dilapinya, Ryan Bisira, spesialis sa Presisali, no? O dakong pinanggang kaatbang si Margarito. Ang topic nga among isgutan kabahin sa masuso nga bata nga kini kabubuton sa Dios sumala sa gipadayag sa Biblia. So insakto ang tema tungod kay kini sugo gyud ni sa atong damhanan nga Dios o manluluwas nga si Ginoong Hesukristo nga din gisugo niya. Akong ipaklaro nga ang pagbunyag sa dagko way supak kay si Igsoong Paul Alima dako naman ang gibunyagan. Ang akong mahal nga asawa dako na sab nagibunyagan kay bunagin man sa to sa una. So way supak ang iyang gisupakan karon nga mao ang masuso. Ang tubag nini gasugo gyud ang atong Ginoong Hesukristo nga gikinahanglan gyud ang tao mabunyagan, no? Juan 3:5 nga to sa 6. Gawas kun ang tao matao pag-usab pagbunyag gipasabot makasud siya sa kingharian sa langit. Ug dinhi gipaklaro nga strikto gyud ang Ginoo ngano man ang bata do na may salang panulundon. Nabay salang unsa man ning salang panulundon nani sa Lamentaciones or Pagbangutan 5:7. Nakasala ang una namong ginikanan, kaming mga anak maoy nakasunod. So ang bata di ay dunay salang panulundon, dili buhat nun. Dili kanang actual sin, ang ilaha original sin. O gani si Salmista David sa Salmo 51:5, klaro nga siya miingon nga ang mga pulong nga iyang gipadayag, dautan ako sukad di kahimugso, makasasala sukad gipanamkon. Unsa man tong salaa, bot pasabot walay grasyang makasantos. Di makasakag langit. Ngano man way grasya ang bata, no? Mo na hinungdan ngano ang Ginoo moanhi aron kabuton kuhaon ang grasya, aron igahatag nga kining maong grasya maoy makapasaka ngadto sa langit kay wa may grasya. Mabitaw na sa episode 8:9, naluwas kamo pinaagis pagtuo, dili kini inyong buhat, gasa kini sa Dios. Tanawa, ang gasa sa Dios nga mao ang grasya nga nadawat nato sa sakramento sa bunyag, mao kini gitawag og sanctifying grace, grasyang makasantos. Mao'y rason og hinungdan ang bata bunyagan, ano man dunay salang panulundon.
Klaro man gud ang giingon ni statement ni San Juan 3:5 nga to sa 6, diin si Kristo namulong, gawas kun ang tao matao pag-usab bunyag ipasabot dili makasud sa gingharian sa langit. Mao na Tito, suman Tito 3:5, ang pagbunyag mao kini ang paghugas, pagwagtang sa atong sala. Mo na nga gikinahanglan gud mabunyagan ang bata, kay nga naman pinadayag 21:27, dili gyud makasud sa langit kadtong tao, kining bata tao man ni nga dunay bisan gamayng sala. Mo na nga pinadayag 21:27. Mo na nga ang bunyag mao kini ang makapahiusa nato sa Dios. Galacia 3:27, Roma 6:4 ngadto sa city kama 17:18, ang bunyag mao ang makapahiusa nato sa Dios. Mao gani ang Ginoong Dios mingon, ayaw ninyo pugni ang bata nga ipaduol kanako. So klaro kaayo nga gikinahanglan gyud ang bata bunyagan. Kaya nga naman, unsa kuno'y rason, aron mahiusa kang Kristo. Kung ang bata dili mabunyagan, dili gyud na mahiusa ni Kristo. So maunay rason og hinungdan nga gikinahanglan ang bata bunyagan. Mao na nga sa Mateo 28:19-20, ang mga pulong nga nagaingon, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Tama na ni. Paghimo og mga tinunan. Na, unsay buhaton para mahimong tinunan? Bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Bunyagi kuno ang tanang tao sa tibuok kalibutan. So gikinahanglan nga bunyagan. Wa kay mabasa bisag usa ka buok na lang sitas nga supak ang Dios sa pagbunyag sa masusong bata. Wa kay mabasa nga gidili nga bunyagan ang masusong bata. Wa gani ang atong Ginoong Hesukristo, klaro, ayaw ninyo pugni ang bata nga ipaduol kanako. Sa unsa man dayong paagi nga maduol ang bata, ingon ang atong Ginoong, ingon San Pablo, ang bunyag mao ang makahiusa nato kang Kristo. Nganong gingon ana man? Tungod kay matud pa, ang sala mao may nag-ulang sa Dios. Isaya 59:2. Wa may grasya ang bata, dili maduol kang Kristo. Mo na nga gitudluan ta ni Kristo, ipaduol ako ning bata. Sa unsang paagi? Bunyagan. Mo na nga sa pagbunyag sa masusong bata, kitang mga Katoliko ato pong obligasyon nga dili lang kutob sa bunyag. Atong iapil nga unta, agakon po nato ang bata sa pagpaduol sa Kristohanong mga buhat. Dili kay pagbunyag, maoray pagsud, sunod sa kasal, sunod na pod niana, mao na pod ang iyang pagtupong sa tiil. So, mao na rason og hinungdan daghang mga igsuon nato mga Katoliko nga wa maluto nga Katoliko. Mao gani nga naghalag mga relihiyon nagkadaiyag pagsabot tungod kay wa maluto nga pagkakatoliko. Kasagaran sa mga Protestante, gikang mga Katoliko wa maluto pagayon na hilaw-hilaw, mao na nga nagpataka na lang sila tukod sa ilang simbahan. Karon dinhi sa Biblia nga akong gigunitan, naa dinhi ang dayag nga pagpamatuod nga klaro gyud kaayo nga ang bata apil gyud silang bunyagan kabubuton sa Dios sumala sa gipasabot o gipadayag sa Biblia. Una nga igsong akong pinangga nga katbang nga nagpanikad na sa iyahang 2 minutes. Salamat kayo. Nagpanikad na sa iyahang mga pangutana. Manghinaot ko nga doon na siya mga pangutana nga nagaingon dito nga naay mabasa dili bunyagan ang bata kana posible nga dakong puruhan nga mudaog siya ni karong adlaw sa amo ang diskusyon or pakigdialogo sa atong igsoon Brother Margarito sa sakop sa True Doctrine ang pundok. Pero mao lagi ang akong gipadayag nga mga bersikulo tataog tinaw kaayo nga naghayag pa sa kamaturan nga bisan sa sinugdanan iapil na lang nako ni nga sa pagtulunan kanus aman day nagsugod ang pagsupak sa pagbunyag sa masusong bata tuig 16th century na. Panahon na sa mga nigitawag og pundok ug Anabaptist. Pero sa mga tuig 1,500 paatras
walay misupak sa pagbunyag sa masusong bata. Walay nangahas nga mga Kristohano niya na diha na pagsugod sa pagbuak sa mga protestante. Ang protestante na ay nagasupak-supak sa unang siglo sa atong kasaysayan sa Kristyanidad, mahitungod sa doktrina sa pagpamunyag sa masusong bata. Gani naa sa unang Korinto, ari lang ta sa 1:16 buhat 16:15-33 nga diin ang tibuok panimalay ni Lydia og sa karsel gibunyagan, tibuok panimalay. So klaro tataw sa katapusan nga naagyoy makita nga gipasabot sa Biblia nga naay gibunyagan nga mga masusong bata sa balay ni Lydia og ni karsel. So salamat og mayong hapon kanatong tanan. So daghang salamat Brad AJ no sa imong 10 minutos nga pagpamatuod sa tema pamatud-an nga ang bunyag o bautismo sa mga batang masuso kabubuton sa Dios sumala sa gipadayag sa balaan nga kasulatan. So kay nahuman naman ang 10 minutos, mo undergo na po si Brad AJ sa 10 minutos nga cross examination atong i-welcome si Pastor Margarito Pinuliad gikan sa True Doctrine alang sa 10 minutos nga paggisa sa mga naglagubo o nagbagabaga nga mapangutana. So ang imong 10 minutos, timekeeper, ang iyang 10 minutos magsugod sa iyang pagsugod sa iyang unang pangutana. Pastor Margarito, pwede ka mo dool dire. So unang pangutana. Ako lang Korean tong gisulti ni sa moderator nga pastor, dili ko pastor. Yanor ako nga membro sa True Doctrine of Christ Defender Incorporated. Uyon ka nga ang opposite mao ang uyon. Opposite sa gidili, uyon ka nga uyon. Uyon ka nga ang opposite nga dili uyon. Moderator, wa may magtapik og opposite, uyon, dili. Ang among topic, moderator, akong dili ko mutubag sa pangutana kay dili man na may mong topic, uyon. Lahi pangutana. So ako ipahinomdom no nga ang mga pangutana ibase lang sa tema. Dayon balikon ako ang tema nga ang mga batang masuso kabubuton sa Dios nga sila bunyagan. So Brother Margarito, ang imong pangutana naka-angkor nining maong inyong gisabutan nga topic. Uyon ang akong pangutana kay misulti gud siya nga way mabasa gidili. Busa gisundan ko siya. Kanang opposite sa gidili uyon ba? Okay, tubagan na lang Brother AJ. Kanang imong pangutana nga uyon, mamalihok ko, moderator, ipa-elaborate niya unsay punto sa iyang pangutana. May mo ba, moderator? So anda mo tubag ang atong affirmative pero gusto niya nga iklaro nimo unsay uyunan, unsay supakon. So gusto niyang ipa-elaborate. So Mr. Margarito, pwedeng imong i-elaborate, imong ipatinaw unsa ang butang nga imong ipauyon dinhi sa affirmatibo. Basaha ang tema kay mao na ang among gikasabutan. Kay naa diha ang gidili ug naa ang uyon. So balikon ako ang tema no. Pamatud-an ni Brad A.J. Javier nga ang bautismo sa batang masuso kabubuton sa Dios sumala sa gipadayag sa balaang kasulatan. So dinhi nakaangkor ang pangutana ni Brad Margarito, uyon ka ba niini o dili? Pangutana. So, unsa may imong pangutana to? Wa mo bibalibal sa tubag uyon ba og dili. Sunod nga pangutana, gigamit man nimo ang Juan 3 ug 5. Maura ba kahulugan ang born again o baptism? Maura ba na ang kahulugan sa baptism o sa born again? Mao ba ang kahulugan sa duha? Parihara ba na sila o dili? Tubag ang Juan 3:5 nga to sa size nga akong gigamit mao gi kahulugan nga
pag anak nimo Margarito, anak ka sa tawahanong inahan. Apan sa pagbunyag kanimo nahimo ka ng anak sa Dios, born again in the kingdom of heaven. Tungod kay sa pagbunyag ka namo, mao man nimo ang nadawat ang grasya nga naabli naman ang langit ngari ka namo. Mao ni na born again may saging harian sa langit, dili born again sa mga pundok-pundok. Ug mao na yung rason nga ako gigamit tungod kay klaro man ang Ginoo niingon, gawas kon ang tao matao pag-usab, pinaagi sa tubig, bunyag, makasud siya sa harian sa langit. Wa matubag ang pangutana nako, maura ba ang kahulugan sa born again o baptism? Mao man ako pangutana, maura ba ang meaning o kahulugan sa baptism o sa born again? Moderator pa ko nang wa matubag, ayo pag komentaryo kay dili man na trabaho mo komentaryo ka, ayo laro ba sa rolo, dili. So ang objection sa atong affirmative, so di lang ta magkomentaryo no, ug natubag ba nagwa. So dito lang tag pangutana. So tubagon na ni Brad EJ ang pangutana. Og naminaw kag sakto sa akong tubag igsuon, klaro man na ba gigamit nako ang imong pangutana, maura ba? Ang tubag nako lahi lagi ni sa imong ginahon nga born again nga pundok. Ang among pagkakatoliko, ang born again mao ning bunyag, ang pagkatao na mo pakusab pinaagi sa bunyag. Mao ning born again in the kingdom of heaven. Mao ni amoa ayon ang born again nga pundok-pundok. So kung kana imong gipasabot nga maorang born again nga anang gitawag og pundok, dili mao na. Ang amo ang pagka-born again mao ning pagkabunyag, pagkatao pag-usab nga nahiusa na mikang Kristo, pinaagi sa bunyag. Ang akong pangutana, ang born again o baptism, ang meaning o kaluhugan, maura ba? Mao na, sakto na imong gingon nga ang bunyag na tao born again, na tao may pag-usap, pinaagi sa bunyag, mao na siya ipasabot, dili na siya buhagon. Ihatag na to sa palibot nga maora kuno ang kahulugan sa born again o ang baptism, pero dako kayo kalaina na sunod nga pangutana. Kining Juan 3:5, tubig ni literal o dili? Formula nga gamiton, tubig na literal nga maoy gamiton nga elemento nga substance nga gamiton sa pagbunyag. Kay mao man ni gitudlo sa Ginoo sa mas Kristo nga didto sa Mateo 4:17 nga din si Kristo gibunyagan dit 3:5-17 gibunyagan si Kristo gigamit og tubig. Mo na nga naay tubig nga gamiton sa pagbunyag, literal gina nga tubig. Apan nagsimbolismo gihapon sa Espiritu Santo ang tubig nga gibubo diha, gigamit ang tubig. Mabasa ba nato tubig diha sa Juan 3:5? Mao bitag gawas kon ang tao matao pag-usap pinaagi sa tubig. O na mabasa to tubig. Akong i-premise akong pangutana sa Juan 4:12 nga ang tubig kung mag-inom ka ane o iliteral nimo buto imong tiyan, kung iliteral nimo nga tubig. Ang akong pangutana, kining tubig dire espirituhano ni o literal nga tubig kini Juan 3:5? Kay mo buto man imong tiyan og masubraan nimo itubig yun nimo ning kining tubigan nga sa Juan 3:5 iliteral nimo ning nga tubig na may mabasa nato nga sa Juan 4:10 o 12 nga dili ni literal nga tubig, espirituhano ni kay makasul sa langit ang tubig, igo ra na makalimpyo sa panit sa tao, dili na makahinlo. Mao na ang pangutana nimo, na may tubig nga espirituhano matod pa nimo literal, unsa man ni Juan 3:5 literal ni o baliko na to o espirituhanon kay nakapadayag naman ko? Okay, duha na ay literal nga katong tubig na apoy katong espiritual. Kanang gigamit ni Mong Cruz bisag wala ko gamit ako kang masabdo na
ang tugbang na tagna kana sa Ezekiel 39:29 nga sa taliabot nga panahon bubuan ko sa Espiritu Santo ang akong katawan ug mao ni katumanan ang simbahang Katoliko ang balaang Espiritu Santo gibubo pinaagi sa material nga gamiton mao ang tubig gawas kon ang tao mataw pag usab pinaagi sa tubig bubuan sa ngalan samahan anak ug sa Espiritu Santo magkasud siya sa gingarihan sa langit ang gaingon ang atong Ginoo akong natubag ang pangutana. Okay, one last question kay atong remaining time is 2 minutes. 1 minute imo pangutana, 1 minute po yung tubag. So, last one question na lang. O diretso lang ko sa buhat 16:15 nga iyang gibasa sa katapusan. Kining bautismo sa panimalay. Tanang bang panimalay dunay masusong bata? Nagbisag pag maglakaw tani ay pingon dito. Ang akong pangutana nimo, uyon ba ka o dili? Ang tanang panimalay, ano hidit ko nimo? Tanang bang panimalay may masusong bata? Tubag tanang panimalay na ay masusong bata. Apa na apoy panimalay nga walay masusong bata. Ano guta praktikal lang guta. Pero klaro man dito, man giingon dito nga walay dagko. Ang tibuok sakop sa panimalay man. Kunya kay dili lang manaminik di sulagma nga ilang gihimo. Sumala sa ilang tradisyon ka makadaghang igayon na munyag sila ang mga apostoles apil gyud ang tanang sakop sa panimalay. Kay ngano man tao man ang bata gikilalan sugo man Mateo 28:19 ang tanang tao bunyagan man. Okay, salamat kay na time na. So palakpakan nato ang automatic dialogue no. So nahuman na ang 10 minutes nga cross examination ug di ta maglangan mo proceed ta sa another 10 minutes sa destructive speech gikan sa atong negative side si Brother Margarito Pinuliag gikan sa True Doctrine iyang gupon ang gipamatud-an sa atong afirmatibo nga ang batang masuso apil sa kabubuton sa Diyos sa bunyag sumala sa gipadayag sa balaang kasulatan. 10 minutos kapaguba ihatag nato kang Mr. Margarito Pinuliad sa iyang pagsugod ng istorya magsugod sa o hagtik ang atong minutuhan orasan. Akong balikon ang mga bersikulo nga gigamit. Juan 3:5. Juan 3:5. Batahon lang nako. Si Jesus mitubag. Si Jesus mitubag sa pagkatinuod ako nagingon nga naha kanimo gawas kon ang usa ka tawo ipanganak sa tubig o sa espiritu siya dili makasulod ngadto sa ginharian sa Dios. Kanang gipanganak sa unod ay Reyes may dugsugod ay sa otros sa 4 si Nicodemus nagaingon ngadto kaniya unsaon man nga ang usa ka tawo ipanganak sa diha nga siya tigulang na makahimo ba siya pagsulod sa ikaduhang higayon ngadto sa taguangkan sa iyang inahan o ipanganak maunay dakong kalainan born again kung nag-istot kag born again why laing tao nga mo abiba ni mo diha ikaw ra usa ikaw ra may magbag-o sa imong kinabuhi pero ang baptism nga matod niya pareho ra kuno ang meaning bautismo born again nagpakatao pag-usab o napanganak pag-usab dili pa yaw kahulugan bisag pag basa mo sa diksyonary pero sa iyang konklusyon parihara ko no why problema basa na po siya sa Pinadayag 21:27 nga kini Pinadayag 21:27 dili man gyud ni mada sa masusong bata kay giing na ako'y mabasa nga dili ka makasulod sa langit bisan gamay nga bakak nga imong nada sa imong kamatayon di ka kasod
Unya gibasa man niya nga di man ni mao layo ora kayo ang iyang gipadayag nga bautismo sa masusong bata. Way mabasa sa ni Pulo de Cristo o pulo sa mga apostol nga uyon ang pagbautismo sa mabawang bata. Wa po mabasa sa burong sa Dios nga gidili ang bautismo masuktok bata. Bahay na po ba sa akong nahimunduman dito presugtok I-off ang time no kay atong pulihan og bag-ong sound system kay medyo may pit-ok man ang atong sound system. Ba't ganito? I-ani lang siguro pag-plaster. Okay man. Tito 35 kining Tito 35 mao ra gyapon pagtuo na nga naduna na kabuot madabago ni sa masusong bata bisag pag naakaron masusong bata nga pila ka gatos ba di yun na wa yun ay buot kay kanang masusong bata mututoy na bisag kinsan tutoy mao na masabot na to nga wa yun na masusong bata sayang magipangpasa. Maing bersikulo na po nagigamit. Mateo 28 18 sa 20 dili gyapon makarga sa matutong bata pagkabanhaw na nin sa Ginoo. Ato lang pulihan siguro kay medyo lupat na ang atong isa ka sound system. Pero okay man ani ano pag hawid no. Murag ni kuam ni sa ako na kay oy. Mao Mateo 28 dito nga to sa 20. Wala dili ma requirement masupata ni Mateo 28 18 kay pala alam ni sa kabanang nga gisugo ang apostoles nga mawali wa po'y tubig alay kung tubigo ni nato kining Mateo 28 18 20 di matuman ang sa Ginoo kaya ang mga apostoles nga namautismo sulod na sa nasod sa Israel kung ako ni iliteraron na tubig way mabasa nga tubig kining Mateo 28 18 nga to sa 20 pagpanudlo ni sa pulo dili ni bautismo nga tubig mabasa nga tubig nidakan po siya sa buhat 16:15 nga ang panimalay kuno ni Lydia na bautismuhan kung kita tao nga doon natay panghuna-huna mas daghan ang panimalay nga walay matutong bata mas daghan sa panimalay nga walay matutong bata pero kapit na niya ipangutak siya mitugtog siya naapot naay panimalay nga ay matuso naapoy panimalay nga wa pero ang pangutana nako yes or no uyon baka nga ang panimalay may masusong bata wa yun ang tubag niya yes o nora gigamit niya gamit basa po siya sa episodo 8 di man ni madasa masusong bata ni episodo 8 dagto na ang tanang bersikulo kaya nga padayag daghan way usa nga mulab way usa nga mulab ang tanang bersikulo na padayag sa akong igsuot bisan usa way nga kabubot ang pagbautismo
masukong banda. Doon tayo mabasa sa Biblia nga ang gibautismuhan. Doon tayo mabasa sa Biblia nga gibautismuhan. May kabutan. May kabutan. Pero sa sumo lang nato So 1 minute ang oras, so ato lang yun ibalhin para klaro ang boses ni Brad Margarito, no? So isuspended sa ang time, then mo presenta sa 1 minute nga wa pa ma-consume ni Brad Margarito. So ato ang ibalhin, Brad Ray. Hello, mic test. Hello, mic testing. Hello, mic test. Hello, mic testing. Hello, mic test. Sa kusika ba, bro? Hello, mic testing. Hello, mic test. Hello, mic testing. Hello, mic test. Okay, so mo-proceed ka sa nahibilin nga 1 minute ni Brad Margarito Pinuliad alang sa iyang pagsupak sa tema nga ang mga batang masuso apil sa kabubuton sa Dios kabunyagan. So proceed sa imong 1 minute. Mihisgot po siya sa sala nga panulundon. Ipasabot sala ni Adan ug ni Iba. Kanong maapel man ta sa sala na Adan ug ni Iba nga si Adan ug si Iba maor may gisugo sa Dios. Kanong sama ra guna sa natay silingan, natay anak sa bigka silingan. Manong makasugo ba ka sa anak sa imong silingan? Wa isa lang panulundon sa Biblia. Naani mabasa sa Ezekiel 28 ba to? Ako masayop. 18:20 nga ang sala samahan, iya samahan. Ang sala sa anak, iya sa anak. So pagkasa ko na to nga musunod man ta sa wa tay labot. So salamat Brad Margarito, no, sa imong 10 minutos nga paguba sa tema sa afirmatibo. So karon dili ka pwedeng molingkod kung dili ka mag-undergo sa cross-examination gikan sa atong affirmative side, Brad Alan Javier. So ang imong 10 minutes magsugod sa imong unang pangutana. Dili lang ka, Brad. Margarito, mo manggisupak ang pagbunyag sa masusong bata sumala sa gipasabot sa Biblia o gipadayag. Ako pangutana nimo, asa may mabasa nimo nga dili bunyagan ang masusong bata? Litra por litra. Ang pangutana imbalido kay ang wa kinis Dili ikaw mo imayog invalido. Objection ta una. Ano ba kanang ayok invalido? Siya mo naay authority kay siya may moderator. Kung na kay reklamo batok niya, pwedeng imong adi sa moderator. Objection may si moderator kay ang pangutana invalido. So ayaw pag hisgot kay inespeto po sa iyang pagpamatuod. So object ka, bro. object ko Mr. Moderator. Ang pangutana imbalido kay ang uyon ug dili wa si mutubag nga ipangutana niya ang pangutana nga asa kuno mabasa gidili wa ko siya ka mababatuod nga gitugot uyon ang bautismo sa masusong bata mao na nga ang pangutana invalid. So according sa negative, ang imong pangutana bad is invalido. Pero as moderator, akong gitugutan ang maong pangutana kay wala man na mo layo sa inyong topic na bunyag. So ang pangutana valid o kinahanglan motubag ang negative. Ang akong tubag wa siya ka hatag nga uyon o itugot sa mga bersikulo nga iyang gibapangbasa. Nganong
pangutana man ni sayawa gidili dili ra para sa ada og iba kaya di ayaw kakaon ingon magyawa dili mo mamatay murag pinugutan-an sa yawa gidili. Ang moderator may rolling na nga tubagon. So tubagan lang o dili ka mo tubag o dili kay mo proceed ta sa iyang sunod pangutana. Ako dili ko mutubag sa pangutana kay dili gusto. So proceed sa imong next question. Okay na, garikod na. So, asa ang imong gisupakan o mangkukibaw sa imong pagpadayag o kay man ka nagtaak-taak man ka. So, 10 minutes. para nimo nag-ingon man ko nga ang bunyag para mahiusa ang tao sa kang Kristo. Galacia 3:27. Sakto ba ni nga ang bunyag na mahiusa kang Kristo? Sakto ni sayop. Ang Galacia 3:27. Sakto ba? Sayop. Sabutan? Ang Galacia 3 Sakto ba o sayop? Ang pangutana kategorikal, sakto ba o dili? Dayon naa siya katungod ni pangutana kay iya man nang gigamit. So nice kay right nga pangutana nimo kay iya nang gigamit sa iyang pagbabarog. So tubag sa yes or no, then mo proceed ka sa qualification sa imong tubag. dili kaya masusong bata sa bersikulo nga Galacia 3:27 dili masakay ang masusong bata kay duna na ni kabuot nga mo ang makailas sa Ginoong Dios ang masusong bata sa kikaingon lagi ko na why pagtuo why buot kay matod pa nato tutoy bisa asang tutoy basta kay tutoy. Tubag, akong ang yang tubag, akong usbon ako, tinawag moderator nga pangutan ako. Wa ko mangutana og naabay masusugwa. Ang akong pangutana moderator og nimo Margarito, sakto ba nga ang bunyag makapahiusa kang Kristo? Sakto ba ni o sayop? Wa ko miyog masuso mo kung masuso. Sakto ba nga ang pagbunyag mao ang pagkahiusa kang Kristo? Sakto ba ni o sayop? Doon naman tayo requisito. Ang requisito na to kay atima masusong bata man. Kay bunyag na sana, bunyag sa dako, sa tiguang, bunyag sa paras nato kadakuna, sinyo mga byuda ba? Masusong bata man. Butang ni, usa na requisito nga bunyagan sa Galacia 3:27. Tubaga sa kay akong topic lagi ang bunyag gigamit man ako ang pagbunyag mao pagkahiusa. Giganigan man ko ng Mateo 28 panglakaw kamo sa tibuok kalibutan bunyagi ang tanang tao. So tao gid ang bata. Ayaw kog supakana kay tao man ang bata. Galacia 3:27 ang bunyag mao man ang makapahiusa. Karon pangutanan nimo sakto ba nga ang bunyag makapahiusa? Mabitaw hinungdan natural masuso. Masuso man ning madagko ang akong tema dili sayop dagko dili sayop ang masuso. Ang ako pangutanan ni karon tubaga sakto ba nga bunyagan namo ang masusong bata kay makapahiusa kang Kristo? Sakto ni o sayop? Dili sakto ngano ngano rason sa gikaingon ko na ang masusong bata wala pa'y panghuna-huna, wala pa'y pagtuo, kay ang bautismo sa tubig nga mabasa na to sa Biblia, dako na, makamao na mo dawat sa atong Ginoo. Dili ni mahimo sa masusong bata. Usa mingon ko nga dili. Okay, sunod pangutana. Kay ang bata sa pinadayag 21-27 dili man makasuot sa kingriyan sa langit. Ang bata duna may salang panulundon. Mao'y rason bunyagan namo ang bata. Dili salang buhat nun. Wa man ta magisgot ang batang naipagtuo. Mawa o pagtuo na lahi man ang tapika. Karon mo hinungdan bunyagan namo. Karon ang pangutana ko ni diha kanimo. Sakto ba ko nga akong gigamit nga ang Salmo 51:5 nga diin si Salmista David sa tiyan pa lang doon na sala. Mao hinungdan nga bata bunyagan. Sakto ba ang Salmo 51:5 nga bisan diha pa sa taguangkan na anay sala si Salmista David? Tubag.
ang salmo wa gyud mabasa na itubig. Busa mingon ko nga dili pwede kay way tubig na mabasa sa salmo. Salmo gigamit ko niya ang pinadayat nga di kuno kasod ang bata. Naay bersikulo nga ang mga bata makasod na balihon pagtubag. Unsay mo objection? Huwag ko mangutanag na itubig sa salmo. Unsa mo? Moderator, ako ka ng Margarito, tubaga nga ako mangutana. Ni mo pa ang bata, wag ko na isala. Ni si Salmista David sa Salmo 51:5 doon naman sa isala. Mao ni rason kay sa pinadayag 29:27 di man makasud sa langit kuno kay gamay buling mansasa. Ang sala sa bata dili salang buhaton na kung naminaw ka. Salang panulundon pagbangutan 5:7. Nakasala ang una namong ginikanan. Kami mao'y nakapanunod. So klaro man na kay Margarito. Mao'y rason og hinundan bunyagan mo aron buuan sa grasya, aron makasud siya sa gingharian sa langit. Karon pagutan ako, sakto ba nga ang bata ang Salmo 51:5 na ay salang panulundon pagbangutan 5:7, si Salmista David na ay sala, sakto ba ko? Dili kay way mabasa sala nga panulundon. Ang sala nga panulundon way mabasa sa Biblia. Kung mabasa ta Biblia, bisag pagikan sa old ngadto sa new, way mabasa. Itubag na kanako nga ang sala sa amahan way labot ang anak nga nganong na may panulundon. Ezekiel 18:20 ba to o Ezekiel 18:21 28 ba to? Wala po, kalimot lang ko sa bersikulo. Kung nagtubag na honin mo 1 minute. One last picture. Unsa man day topic na to, sumala sa mabasa o sumala sa gipadayag o gipasabot? Ngano magsige magabasa karon butan lang ko nimo. Asa man dapita kasita sa Biblia, litra por litra kay mo gusto man ka litra por litra nga ang bata walay apil sa bunyag. Asa mabasa litra por litra? Awa. Okay, basa. wa man ta magtima litra po litra nay mabasa lagi dako na sa buhat 8:37. Subo lang kaayo nga sa mayong balita gitangtang ni o giwagtang, pero adto mo basa ang Biblia, mabasa pa ninyo nga pagbautismo sa eunuko sa tubig dako na makamao na mo tubag mo dawat nga ako na tuo. So daghang salamat to sa binayluay sa pagkatarungan. So nahumana ang cross examination. Mo-proceed ta sa atong summary period nga tag 3 minutes. Atong unang speaker alang sa summary ang atong negative side, Mr. Margarito Pinolaid gikan sa True Doctrine. Ang imong 3 minutes pagsugod sa imong pag-start sa pagsulti. Timekeeper. May hapon sa tanan. Ang akong kaatbang tanang bersikulo nga iyang gigamit dili mosibo, dili mohaom nga bautismo sa tubig sa masusong bata. Way usa nga bersikulo milaban sa iyang gipapadayag. Kay wa di usa pulos ang gipadayag niya nga bautismo dako na. Kay sa Juan 3:5 nga unang bersikulo nga gigamit niya, wa siya ka palugdang kay kanang gipanganak bunagin man sa in English ang bautismo dili man na synonym ang born again ug ang baptism mao na palpak na siya daan. Kay ang bautismo may tao nga mo himo, dunay tao nga mo himo sama sa bautismo ni Felipe ngadto sa eunuko. Dunay tao nga mo buhat. Pero ang pagka-born again, iya na yung katao dili born again sa mga sikta ha. Kaya ang born again sa mga sikta makasa pa man. Pero ang born again sa Biblia, tinuod nga born again dili na ni maagaw ni Yawa og Satanas. Kay gahawiran na ni siya sa amahan ug sa anak. Ang tinuod nga born again diha sa Biblia,
Pero kini nagdang mao na padayag nga ang bunagin nga tinuod dili na ni magaw sa tao kay gikuptan sa amahan ug sa anak. 1 minute. Manamingon ko nga ang akong kaatbang balikong yun ako nga bisan usa ka verse nga iyang napadayag wa gyud mulaban nga bautismo sa masusong bata. Ang pangutana niya gidili ba? Pero wa mutubag. Gidili ba og uyon ang opposite sa gidili? Uyon ba? Wa siya mutubag yon. Kay mahadlok man siya nga pangayuan ng verse nga asa mabasa bautismo sa masusong bata uyon sa bautismo sa kabubuton sa Dios milihay kay mga bright God di simpre lihay God. O sige, umana. Sudah salamat atong palakpakan si Brad Margarito Pinolait gikan sa True Doctrine sayang pagsupak-supak sa posisyon kapamatud-an ang mga batang masuso apil sa kabubuton sa Dios diha sa bunyag sumala sa ipadayag sa balaang kasulatan. So ang atong afirmatibo ang unang mohatag sa iyang 3 minutos nga summary. So atong i-welcome Brother E.G. Haber sa imong 3 minutos nga summary period sa topic kapamatud-an nga ang mga batang masuso kabubuton sa Dios nga apil sa bunyag sumala sa ipadayag sa balaang kasulatan. Timekeeper 3 minutes. Salamat tinawag nga moderator ug mayang hapon usbon ako ang akong pinanggang kaatbang nga si Margarito Pinoliod nga wa gyud intaw nakabungkag sa ako ang pagpamatuod sa topic nga ang bata apil or kabubuton sa Dios sumala sa gipasabot sa Biblia. Gani sa lakton pagkaistorya na zero si Margarito pakyas no nga ang iyahang gidala nga mga kamaturan katuo kog lig-on kayo nga bako bulldozer pero usa na kakutsara nga nagakupkup sa dagko kayong bundok sa kamaturan. So wa gid say gigamit nga argumento nga ako makitaan nga bukat nga argumento nga dili angayan bunyagan na bata. Sa akong pagpangutana niya ang bunyag makapahiusa ba kang Kristo? Dili. Unsa na yung Galacia 3:20. Naklaro sa Galacia 3:20 ang bunyag makapahiusa ang Kristo. Ang bata bataw ba naglisod siya tubag, no? Amo na nga wa sa makapakita na kamaturan nga ang bata dili apil. Ningon kuno siya ang bata kuno way buot. Ay panaging na imong bata sa among bata. Hinaasa Mateo 21:16. Wa man gud sila kasabot og unsay pa nang pagtuos bata gitawag na og inborn faith. Nana sa Mateo 21:16 nga ang bata gibansay sa paghalad sa Dios sa pagdaig hingpit pa ang pagdaig sa masusong bata ayon na itaging-taging ang dagko na ay gitawag og kanang acquired faith. Dagko ba buhat 22:38 pag ginulsol ka mo na para sa dagko. Wa man kun ninyo gidifferentiate ang pagtuo sa dagko ug pagtuo sa bata, pero klaro og dataw ang bata manasayot na ay salang panulundon. Mao nay rason bunyagan ang masusong bata. 1 minute. Mao nay rason para mayusa. Pabitaw naa sa Tito 3:5 ang pagbunyag dili kini paghugas sa inyong mga buling, kundi pagbaba sa inyong sala aron kamo mahiusag maluwas pinaagi kang Kristo. Mao nay kabubuton sa Dios. Uy, agilaki dili man ipaduol. Uy, wa sayo prong ang ilang mga laik tinuan, no? So kung atong tandion sa kamaturan ang ila dili ipaduol ang bata sa Dios, so ang amo ang bata ipaduol gyud sa Dios. Mao kita mga Katoliko, dili ta moawat ng ilang klase-klase nga puros ra binuang nagsunod-sunod sila ng halad-halad, no? Sayop sila. So, daghang salamat tumayong hapon akong napamatud-an ang topic nga bunyagan gyud ang masusong bata. Daghang salamat. So atong hatagan sa masipang pagpag kagatong afirmatibo Brother Alan Javier.